Si Brother James Limanait gikumpirma sa doktor nga dunay end-stage renal disease, the last stage or the fifth stage of chronic kidney disease. End-stage renal disease is also called kidney failure, which develops when the treatment of chronic kidney disease is either delayed or not treated at all. Ug karon, naagi hapon ang dugang kaligunan. Atong paminawon ang pagpamatuod gikan sa anak nga si Janicel Manait mahitungod sa kahibulungang buhat sa Dios kung giunsa pag-ayo ang iyang amahan gikan sa stage 5 kidney disease. Ngayong hapon sa tanan, ako di ay si Janicel Manait, anak ni James Lee Manait. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga kani nga video na tigayon na gyud kay usa ni siya sa mga prayer diin mapasidunggan o mapadako ang ngalan sa buhi nga Dios nga mong gialagaran. Kadaugan sa kong amahan, dili lang to iyang kadaugan kay kadaugan ko to nako tungod kay ang iyahang mga kasinatian kuan siya konektado siya ba diin na kakaplag ko sa kamatuoran diin asa nako karon. Atong college pa ko, naay pastor nga kanang nagwali dito sa pulong sa Dios dito sa mong boarding house niya. Atong mga panahona naminaw ra gid ko kanang makaana ko ba nga okay ra maminaw ra ko basta kay ang ako ang pagtulunan diin asa ko nakamata okay ra dito ra ko. So mao to nga kanang ang Dios dili man pud buot di ay nga kanang dili matunong ang akong pag-alagad sa tunggoy nga Dios kay ning anak magugos ako apod nga kanang makaingon po nga tinud-anay gyud akong pag-alagad sa Ginoo. So naa siya gialaw nga mga panghitabo nga gigamit ang akong amahan. So ang akong amahan atong panahona pod kanang na hospital siya sa Cebu tungod kay kanilaging sa bisyo pod kun agsultian nimo sa pulong sa Ginoo or naa kay mga kanang pahimangno para ay siya sa kalawas unang gipaliwala ra gani. So maun siya nga kanang usapod to ra gyud sa paagi sa Ginoo nga makaplagan ko or makakaplag ko sa kaluwasan nga iyahang giandam alang sa matag usa. So atong panahona na hospital siya nya kanang ang iyahang na lisuan ko siya sa iyang pangutok ato kay tungod kay na hospital man siya ato noon nya kanang grabe magud to nga hilanat. So pero dili man pud tanan nga gihilantan kanang malisuan panguto nga gialaw ra gito sa Ginoo para gyud nga masakpan gid ko sa kaluwasan. So atong panahona anang gabi una nagwali si pastor dito sa mong boarding house kay dugay-dugay naman siya gyud nga nagwali ko niya kanang murag di pa ka baliwala ra gyud namo ba. Mao to nga atong gabi una naay pulong nga iyahang gisulti ato nga pagampo mo kung tinuod man na ang inyuhang simbahan nga gisudlan kung tinuod ba gyud na siya. So mao to atong gabi una kanang na dungan-dungan pud siya ba. So mao to tong pagagabi kanang kay sa before pa pud ana nanagis akong kasing-kasing ba nga naay moingon ba nga kuan kanang biya na or sunod na ko sa gisulti sa pastor kay mao nay tinuod mao nay insakto pero kanang tungod lagi kay ganahan jud ko mo stand diri ra gyud ko kay okay ra Ginoo man gihapon ni among gialagaran pero dili jud ay buot ang Ginoo atong gabi una. While silang mama dito kay gipagawas naman lang ito siya kuan sa mga igsuon ba nga ay pagawas na lang nato ni kay dili man gihapon ni maguslan kay ang mga tambal nga idapat dili man madapat kay kanlaton ra man niya. So mao to nga nakadesisyon sila nga iuli na lang nato ni diris gihulngan kay mao lagi ni wala na ni siya klaro. So mao to anang gabi una isip anak masakitan gid ka kay imuhang amahan nalisuan sa pangutok dili jud siya lalim. So mao to anang gabi una sakit sa kong dughan din atong pagihapon nga nang nakahila ko sa Ginoo ba nga ana ko nga Lord kung kani man tinuod man gyud ni nga pagtulunan nga gidalaan ning pastora kanang tagay kog sign aning pagiha nga si Papa imuha siyang ayohon. So mao to yung igsuaga ng mga igsoon nga kanang makaana ko la grabe gyud ka tinudang Ginoo kay pag human ako ampo pag human ako gihila kung pag human ako pagpangayog sign sa Ginoo ato ning tawag ko ni mama kay naabot naman sila sa tangil ato nga time nga ning anak ko ma kanang kumusta naman si Papa ning anak ko mama nga day okay na siya day kanang kalma na siya kay grabe man gyud gikan pa sa ospital wala man gyud na kuanto ang iyahang pangutok yod. So atong gabi una nakaanak ko hala Lord tinuod gyud ay no kanang tinuod gyud ay ni ang pastor ang
kaning pulong nga gidala ni nga pastora nga kanang mga lagad na gyud ko sa tinuod nga pag-alagad kay kanang mao gyud ni nangayo man ko nimo og sign. So mao to usa to siya sa paagi nga na nakakaplag jud ko sa kamatuoran og natunong ang akong pag-alagad sa tong buhi nga Dios. Og mao to kanang na okay naman si Papa ato dayon naana po yung mga laing mga panahon ning balik naman po siya sa iyahang inom. So naana po balik na po og sulti, balik og manang pagsulti sa pulong sa Ginoo, mga pahimaton nga kana dili na maayo makadaot yun na sa lawas pero lagi kay lami gyud ang bisyo gipadayon ra gyud. So naana lain na pod nga balatian ang naabot sa iyang kinabuhi og kanang mao na pud ni gialaw ra pud to sa Ginoo kay ang naman po ko yung mga prayer sa namo gitay adlaw nga mga pag-ampo no usa gina sa kong prayer sa dihang nakabi ko sa atong buhi nga Dios og nang nakakaplag ko ba sa kamatuoran usa na sa kong pag-ampo nga Lord kanang dili man ako sila madala dili man sila mutuo sa kong mga pagsulti. Ikaw na'y bahala, imuha ng pamaagi, unsa mang pamaagi ha, pero mao na dili gyud siya lalim nga pamaagi kay grabe gyud siya, dili gyud siya lalim nga pagsulay pero salamat sa Ginoo naara gyud siya. Og atong panahona nga grabe na gyud atong ang una pa ato kay giato sa siya sa Sando kay magpa-check up kay lagi nanay gipamati sa iyahang puson inana. So pag adto didto okay ra siya, kanang gi-admit ra siya, pero as time goes by kanang nagka-worse man ang iyang sitwasyon nga kanang to the point nga naabot na gyud nga naniwang na siya taman, di na siya ganang mukaon dayon kanang ang utok kanang nagpanglimutan na dili na siya kailanamo or kanang ang iyahang pagpanulti dili wala na nayabag na ba. So kanang atong panahona kay mo to naka-decide na pod kay ang wala to sa doktor nga ay among paglantaw ba nga wala nagka-worse man ang iyang sitwasyon unya nagkadako ang balayran sa ospital dito siya lalim. So mao to naka-decide na lang po ng pamilya nga iuli sa tihil. So giuli to siya dito nya pag-abot grabe man gyud dili gyud siya kanang daghan jud nakasaksi nga ang naong sa kong amahan kung walay panit bukog na lang gyud ang nabilin nya kanang mga tawo nga manglantaw manghilak na gyud una kay kanang murag kamatayon na gyud nag-ung-ung na gyud sa kamatayon kung imuhan siya siyang lantawon pero ang Ginoo napa siya plano siya kinabuhi sa kong amahan. Og atong higayuna kanang naka-decide ba ako mga igsuon nga dalon siya sa medical kanang sa hospital. So ato pong panahona sa medical center man tong may nakaadto dayon kanang grabe na gyud grabe kayo siya ato nga panahona nga igkalamatay na gyud nga kanang ana na gyud ang mga tawo dito sa mua nga di na to kaabot sa hospital, di na to kaabot inatong sitwasyon na dili na to kaabot nga mga tawo maghilakay na dito kay lagi inana kana gyud kamatayon na gyud ang malantaw nila. So atong panahona pod nga gidala siya dito sa medical center kuan man gyud kanang we're not condemning doctors man gyud og salamat ra pod sa ilang kinabuhi kay usa pod sila sa gigamit na kanang ato pong panahona ang gi-declare sa doktor nga stage 5 chronic kidney disease stage 5 o mauna siya ang end stage sa kidney disease. So nakaana ka man kung ikaw mismo makaana ka mauna ni katapusan pero kung sa ang mga tawo na ara may ang limitado ra ang kakayahan nila ba like sa mga doktor limitado ra pero gigamit po na silang instrumento unya atong panahon ang gideklara naman gyud nga wala na kayuhan kamatayon na gid ani nya mo to gidialysis ra gyud siya kay mao lagi kuno na mo'y makaprolong sa kinabuhi sa tawo dili siya tambal pero mao'y makaprolong pero sa Ginoo kay dili gid basta-basta biya kung magdialysis kay grabe ang gasto giguan pagod gihulngan to dumageti plus balayranan pa sa mga laboratory dito so dili yun siya lalim ug salamat sa Ginoo nga kanang gihunong gitangtang o gipagawas mi ato nga sitwasyon kay grabe akong mga paghilak ug mga kabugat atong mga panahona nakita to sa Ginoo ug salamat sa Ginoo nga before pa pud to si Papa gyud nawad-an to siya iyahang pang kaniganing sa iyahang panguna-huna gyud nashiran ko to nako siya sa pulong sa Ginoo nga pa kung mutuo ka sa Ginoo ug musaad ka nga mga lagad ka sa Ginoo kanang ayuhon gyud ka ug lugwayan pang imuhang kinabuhi na mao to nga
kanang gani nga prayer nimo sa Ginoo nga Lord dili pa nimo kwaon si Papa kay kanang nag-ampo ba ko nimo Lord nga magkakauban pa mi nga tibuok pamilya nga mga lagad diha nimo. Ug salamat sa Ginoo, He is so faithful to His word nga wala gid niya mi pasagdi atong mga panahona ug iya gyud ning gipaygawas atong mga sitwasyon na ug kanang moto nagkuan naman siya no dialysis session na siya atong mga panahona kanang nay mga panahon nga matangtang raggalit ang iyahang kaning host sa iyahang liog nya matingala ang mga nurses dito nganong matangtang man ang tahi nga okay man kay ang pagtahi ang ilahang pagtrabaho diri sa liog nganong matangtang man mauto usa pud ito sa pamaagi sa Ginoo ba nga makamatapod sila si mama o si papa nga ang kanang mahunungo na gid ay ni dapat nang hunungo ni nga dialysis kay nagsimbahan naman po to sila ato na ang among pastor kanunay man po nga nagsulti nila nga basta hugot ang pagsalig sa Ginoo basta mutuman ra kita sa iyahang pulong wala gyud imposible kaya gyud buhaton sa Ginoo kaya gyud kani ayuhon completely ug salamat sa Ginoo nga kanang atong panahona nga gitangtang na ang iyahang host sa iyahang liog ug gipahunong na ang iyahang dialysis mo naman tong na ka-decide na po si Papa ba nga ang musalig na lang dili inon na lang musalig ra gyud ko sa Ginoo ani siya nay bahala nga mamuhat sa kong kinabuhi kay i-surrender naman ko niya ug nisaad naman ko niya nga kung iya akong ayuhon mga lagad na gyud ko niya so mauto kanang salamat sa Ginoo nga natangtang gyud ug nahunong na gyud tungod sa dakong gugma sa Ginoo, tungod sa iyahang paggagamhanan ug tungod sa iyang grasya ug dili siya buot nga ang iyahang mga alagad padayon nga magkalisod-lisod. So kay natangtang man to siya day, pagkatangtang ato unsa may gikasulti sa mga doktor. Wala ba sila'y gikasulti nga dili ba delikado nga imong amahan hunungon nato ni dapat natong ipadayon ra ni unsa may mga suggestion sa doktor ato. Atong panahona gyud ning ana gyud ang doktor nga sure na gyud mo nga mao na gyud na iyong desisyon nga inyoha na gyud ipatangtang ang ipahunong na gyud ninyo ang dialysis sa inyong amahan. Pero before ana nga ang tangon siya walay nakita ang doktor nga kausaban sa imong amahan o ba sila nakitang changes sa iyang sitwasyon? O atong mga panahona tinuod kanang napaman nito nag-dialysis session man na always kinang laboratory before mag-dialysis. So atong mga panahona nga nagsimbahan naman pud akong amahan ato niya naadjay dakong mga kahimuan or mga milagro ang ibuhat sa Ginoo ba kay kasagaran man gud ang creatinine kay mo man ang creatinine man mo taas no basta natay daot sa kidney. So atong panahona tingala ang doktor nganuman nga nagkabubo man gyud kanang ganing mo normal na gyud sa iyahang level sa creatinine nya moto nga nakaana sila unsa may gibuhat ninyo unsa may gikaon sa to pagsulti ang mga doktor mismo nahibulong nahibulong sila kay ang ilang istorya nga hopeless na gyud nga wala naman jud ayuhan kay sa to pa di ang dialysis di ay dili gid siya pang cure ang dili gid solusyon ang dialysis pang-prolong lang siya pang-prolong lang siya kay naaman jud gani kunoy panahon nga ang mga ugat dili na mo dawat makaingon na nga end na gyud. Pero sa nahitabo niyo dai kanang naapod moy naa kay medical record nga patunay nga ang imong amahan na hospital gyud nadala gyud na ng hospital. Naa gyud kani siya usa ni siya kapamatuon no. Medical abstract sa kong amahan. So malantaw ra man ninyo kanang naa gyud diri gibutang unsa iyang sakit nga pwede ipaduol gamay sa kuan pwede nimo mapaduol gamay para mapakita ang usa ka dakong ebidensya nga ang imong amahan na gid medical record. Okay, so mao ni siya ipamatuod yun nga tinuod yun nga ang akong amahan ang diagnosis din sa iya is chronic kidney disease stage 5 which is the end stage 2. Okay, so salamat kay Ginoo nga katudi ay mga panghitabo tanan tungod kay sa imong kasing-kasing sa sugod pa lang nag-stand gyud ka nga diha ra gyud ka sa imong pagtulon-an pero tungod ka atong Dios na magud siya katuyuan kay honest man pud ka nga nangandoy nangita ko sa Ginoo nya nasidhan nakadungog mga pagwali mo to nga kito di ay naamay mga tingali mga pagduha-duha nimo pagduda unsa lang ba tinuod ba kani kito din ang panghitabo sa imong amahan mga pamaagi ra ito sa Dios di ay para
makaplagan gini mo ang tinuod nga pag-alagad. Nga maalagad nimo ang Dios sa tinuod nga pag-alagad. So katulin tanan katuyuan na sa Dios. So ang tanan di ay sa mga kaisuunan karon nagpaminaw ako mga pahinumdom o mga pagdasig alang sa matag usa. Ayaw mo pagpakawalas paglaom. Kining nahitabo siyang amahan kanang usa siya ka dako kaayong kahibulungan nga gibuhat sa Dios. So sa tanan unsa may klase sa balatian kaya kay ayuhon sa tumbuhi nga Dios kay sumala sa balang kasulatan ang Book of Peter chapter 2 verse 24 nag-ingon nga kita na nga ayo pinaagi siyang mga labod. Wala gibisan unsa nga klaseng sakit nga dili kayang ayuhon sa Dios. Sa tanan karon problema man sa unsa man nga klaseng problema, balatian, financial, problema sa panimalay, bisan unsa kayang solbaron sa Dios. Ang Dios na ay pamaagi makaisunan. Basin kanang tanan mga pamaagi lang sa Dios aron ato siyang makaplagan. Dangop mo sa Dios kung asan mo mga dapit, tanang dapit nagtuo ko nga naay mga nagwali sa balaang kasulatan. Usa lang ka tip nga akong ihatag ninyo. Very effective strategy. Very effective siya. Dapat ang tao naapog kay strategy. Unsa man nga strategy? Gikan sa kasing-kasing, kinasing-kasing nga mangandoy ang tao, mupaubos ka. Moingon na kas Ginoo, Lord, kini bang akong pag-alagad nimo Ginoo? Insakto na ba ni? Natunong ba ko Lord? Naa ba ko sa insaktong pagtulunan? Kung naklaro nimong naa ka sa insaktong pagtulunan, suportahe ang pastor, ang simbahan, diin ka nagpasakop, suportahe maisunan ihalad ang imong kinabuhi tungod og alang sa Ginoo. Pero before nimo himuon ang pagpaninuod, dapat mo undergo unta ang tao sa kinasing-kasing nga pag-ampo nga Lord, kining pagtulunan nga ako karong gipasakupan, mao na ba ni sama na sa nahitabo ni Jenisel Manait nga nagdahom siya kaniadto nga naa na siya sa insaktong pagtulunan kay para niya Dios man kuno gihapon iyang gialagaran. Pero tungod kinangay siya sign, pwedeng himuon sa Ginoo basta kinasing-kasing lang. Ang importante sa matag tao, mo paubos ta dias Ginoo kay siya ra gyud ang nakakita, nakaklaro pag-ayo unsa insakto, unsay labing maayo. Muna ang tao sa dili paunta mangusog ang usa ka tawo sa iyang relihiyon because this is not all about religion. This is all about relationship, about the truth. The truth about Christ. So dapat ang tao unta muampo, Lord, tabangi ko Ginoo, giyahi ko nga makaplagan ginako ang kamatuoran. Usa tinud-on sa tao. Kay maninuod ka pag-ayo, nya dili di mao, na tinuod nimo pag-ayo ang sayop. Mas maayo nang imong tinud-on, klarohon usa og insakto ba ang imong gitinuod. Insakto ba? So inana maisunan, I'm not promoting religion. I'm not promoting denominations. I am promoting Christ alone because Christ alone siya ra gyud. Siya ra gyud ang tanan, siya ra ang atong kaayuhan, siya ra atong manuluwas. Ang importante lang mga kaisunan, mudangop tas Ginoo, ayaw salig sa imong kaugalingong panabot. Kay tungod sa panabot sa tao, tungod sa nakabot sa tao, usay ang tao nabutaan tungod sa garbo. Tungod dili sayop ang educational attainment. Dili na siya sayop. Kay si Pablo taas og iniskwelahan, si Mateo taas og iniskwelahan, si Lucas taas kay iniskwelahan. Naapoy mga magbag iniskwelahan. Dili ni siya mahitungod sa atong educational attainment. Dili siya mahitungod sa achievement sa kinabuhi. It is all about humbleness in the Lord. Kinahanglan mo paubos ta dias Ginoo, mga muyo ta niya kay kun dili ta mo paubos sa Ginoo, bisag unsa kataas nato kiniskwelahan, pwede tang butaan sa kaaway kay naatay kaaway nga si Satanas. Once ang deception mosulod, dili nato pwedeng suklan pinaagi sa atong tawhanon nga kaalam. We need the intervention and the leading of the Holy Spirit. Kay kun wala ang giyas balang espiritu, pwede tang masalaag. Munang sa matag usa karon nga nagpaminaw, asa-asa man ka nga dapit. Kami ni ami karon sa dapit sa Negros Oriental. Among lugar ni ami sa Negros Oriental, gigamit po mis Ginoo diin dapita. Anang dapita kung diin makakaroon nagpaminaw, ayaw pagpakawalag paglaom. Akong gihangyo alang sa tanan nga naay mga dagkong problema nga mga balatian sa lawas, dangop sa Dios. Dili pa ulahi ang tanan. Ang Dios nagtawag nato alang sa atong kaayuhan. Naatay gitawag og glorious destination. Dili destination sa tao nga ang tao magkadaot-daot. It could be usala na kabutang nga gialaw sa Dios para mailhan nato siya. Munang ayaw dangop sa ayaw ka frustrated sa kinabuhi. Dapat
atong hunaw-naon na ay Dios nga labing gamhanan. Manang mubalik ko sa punto pag-ampo gyud. Pag-ampo paubos sa Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga imo kong tagagahigayunan og imo kong ayuhon Lord. Tabangi ko nga makaplagan ako ang tinuod nga pagtulunan. Kay nagtuo ko sa tanang dapit na ay kamatuoran. Na ay kamatuoran kay ang pulong sa Dios gipalapnag na sa tibuok kalibutan. Magsunan, munang niaman mi karon dire sa Negros, niamin dinhi among gikinabuhi ang kamatuoran. Ayaw isipa nga kitang tao kaya nato nga sabton ang Bible pinagi sa atong kakayahan. Dili gid pwede magsunan kay ang atong kakayahan, ang atong panabot limitado kaayo. Ga kinahanglan ta sa tabang giya sa balang espiritu nga ato siyang masabtan. Sama sa hitabo ni Dinisel Manait. Salamat na lang nga siya ni ampo na nga siya sign sa Ginoo. Inana kinahanglan kasing-kasing nga mapaubsanon. Mopaubos tas Ginoo and ask for His guidance, His wisdom and knowledge is very important. Nga naman, pwede tang masalaag kung wala ang giya sa Dios. So, wala akong paambit sa mga kaisunan nga tanan, kanang tingali may iyong mga wala man nimo pakita at tingog man lang. Sige na lang, mas okay na lang ang tingog makisunan, okay ra siya, wala problema. At least, ang importante, dili man ang akong naong, ang akong tingog, importante kay ang tingog akong isulti nyo dili niya ako tingog nga gikan sa balang kasulatan ug nagdalanig paglaom alang sa matag usa kay diha sa Ginoo naa gitay paglaom. God bless sa matag usa. God bless. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug among mga panghinaot nga ang tanan nga naa sa kalisdanan sa balatian nga dili magpakawala sa paglaom kay naay gamhanan ug kahibulungan nga Dios nga andam moayo kung muduol kaniya. God bless everyone.